Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, sumasahim papawid sa DYRB 540 Cebu. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya bagay-balo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang iyong dalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa ato mga kaigsuonan higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga sopi namong tigpaminawan. Bisan asa kamo karong dapita ang atong Ginoong Jesucristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, aniya usab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinhining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan mo gadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios, nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Bite Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa katak niyo. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, magampo na kita. Ora basa kaya na. Amahan mo nga nasa langit, nagampo kami alang niining imong mga katawhan. Sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog o sa pagtuo may usa o duha ka namo, mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan imo kining ihatag ka namo. O kung may duha o tulo ka namo, mga katigom sa imong ngalan Ginoo, ani akauban ka namo, sumala sa imong nga pulong sa Biblia sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 19 ug 20. Og niini, amo gipangayo kanimo Amahan ang dugang kaalam kay balo, panabot mo tungod sa imong nga pulong, ug alang niadtong wala pa magpakadungog, imo untang ablihan ng espirituhanong dununggan, ug nga makadungog sa maayong balita, uban ang ilang espirituhanong panabot, ug nga amo pang masabot pa og dugang, kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran, ang kaluwasan nga imong gihatag, ingon nga gasa sa tibuok kalibutan, ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom, nga niya ka namong nagtuo kanimo. Busa Amahan, magauban ka kanamo, samtang magapadayon kami sa maong buluton, dihugi kami tanan, labi na sa akong kapikas, nga magadala sa imong mga pulong, ganggahom sa imong espiritu, magapamuhat sa among taliwala, ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat Amahan, sa ngalan ni Jesus, ang tanan dungog, himaya, pagday, gahom, kanimo lamang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amin ug amin ug amin. Hallelujah. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo, mga pangumusta, ug mga panghinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Nabariti, ang Dios magapauswag kaninyo uban sa atong kapamilya sa DYRB. Ug sa tanan nga namati kanato karon, mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas Biti Canapi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Laigo ng Diyos walay katapusan. Hallelujah. Maayong adlaw nga Domingo na usab. Niya nasabta sa atong naandan nga bulhaton ang kamatuoran sa Biblia.
Kumusta ang tanan? Amdam na ba usab kita sa pagpamati sa lain na punghogna nining atong tulumanon o ang buluhaton nga gipiyal kanato sa Dios. Samtang kita mag-usa nining adlawa, akong gipaamong mapag-ampo alang kaninyong tanan nga nakamo sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mapanglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Ug diya sa atong mga nagkalain-lain nga nahimutangan, mabati kami sa Tibok Asia, maayong kabuntagon gayud. Buntag na gyud kaayo og nasayod kita nga nining adlaw nga igpapahulay ang matag usa kanato nangandam ngayon o busy kaayo sa pagpangandam alang sa pag-adto na usab sa atong balay tigumanan. Hallelujah. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, may mo ba nga ato sang i-share kining atong live broadcast sa atong radio sa DYRB, no? Kay sa tanan nga nagsunod niining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang Dios nga nagagamit sa matag usa kanato iya gayong panalanginan. Sa tanan nga nagatuman sa iyang kabubuton, madawat sab nato ang iyang ingnon tasaad, no? Kay walay usa kanato nga diin mapakya sa diyang kita mosalig lamang sa atong buhi nga Dios. Amen. Usay mo kalimot sa pag-share, ituslok lang ang inyong mga tudlo diya sa inyohang makita sa screen ninyo nga share. So pwede na ninyong i-share og ang kamunasad ang makapamunga ni ana. Amen. Kay diya sa inyong pag-share di ginamo labay kawang ang tanan. Nakita sa Dios ang atong makasing-kasing kung unsa kita kamasinabtanon ngadto kaniya nga nagtawag sa matag usa kanatong nagpili nga nining orasa makapamati na usab kita nining iyang mabulawanong mga pulong nga giandam alang sa tanan nga may igdulungog. Amen. Usa sa di pa kita mo adto sa unahan usab ato sang bation dinhi sa Tibok Amerika maayong kagabion na sab. Hallelujah. O sa tanang dapit sa Europa. Hallelujah. Maayosan nga kabuntagon na karon. Hallelujah. Praise God. O maing kaudtuhon. Hallelujah. O sa tibuok Middle East. Hallelujah. Ang among mga pag-ampo gayud sa kanunay sa tanan nga naa nagkugi sa tanang nga mamamuo diya sa gingharian sa Dios. Ang Dios mao gayud ang magapamuhat sa inyong taliwala. Amen. Sa nining adlaw andam na ba usab ang atong mga basahon, ang atong mga lapis, ballpen. Kay kun dili man nato mablihan dahil na atong mga Biblia, pwede ra sad ninyong isulat ang atong mga bersikulo nga atong paghisgutan o sa panahon nga naa kamo sa inyong pagpamalandong, pwede na ninyong tun-an og balik nga diin makakaton usab kita niini pinaagi sa atong pagtuo kaniya sa gahom sa Espiritu sa Dios nga maoy magpadayag sa iyang gamhanang mga buhat sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Dalaygon ang Dios nga maghatod kanato nining orasa ingnon ta sa lain nga dapit sa ato ang mensahe nining adlaw. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Asa man mong dapita sa tibuok kalibutan, maimong anaa kami o nakalimot kami sa inyong mga dapit, sa tanang mga OFW, sa tanang natong mga kaigsuunan, mga residents, o mga immigrants, no? Ang among mapagbati kaninyong tanan, maayong buntag, maayong gabi, maayong kaudtuhon, kahaponon, o maayong gabi sa tanan. Hallelujah. O na ako among kanunay nga ginapangandoy sa among kasing-kasing ako nakita sa kahanginan ato gayong ipaabot kaninyong atong mga pagbati ug ang among mga pag-ampo nga dili gay kami mulunga sa pag-ampo alang sa tibuok kalibutan sa upat ka suok sa kalibutan. Maasa man kamong dapita sa north, south, west ug ang east. Kitang tanan nagkinahanglan sa pag-ampo o pinaagi diya sa atong mapag-ampo atong tuan nga kunon sa atong pangayoon sa Dios ihatag niya diri kanato. Amen. Hallelujah. Busa pansadi pa kita sad mo adto na puno padayon ato sang dadon sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-aambitan. Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa imong grasya nga diha sa imong gugma nga walay paglubad, nga diha sa imong presensya nga nag-uban kanamo sa maghapon
O magbuntag usab sa tanan nga dapit sa tibuok kalibutan din anaa sila sa pagpamati ning imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nagpasalamat kami o Dios sa mga katawhan nimo karon nga din anaa gayud sila sa kanunay sa ilang pagkamasinabtanon diya kanimo labaw sa tanan. Kayang pagtuman sa imong kabubuton mao gid ang imong gusto sama sa imong gingon nga ang imong dili kami ang nagpili kanimo kundi ikaw nagpili kanamo aron manlakaw kami ug mamunga kami og bunga nga mulungtad. Ug niini makapangayo kami sa bisan unsang butangas diya sa imong ngalan, sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Usa karon pa lamang o Dios ang among gipangandoy gipangayo nga imong hihatag o Dios ang kaalam kay balog panabot sa tanan nga namati niining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia o nga tabunan mo kaming tanan sa imong hamili nga dugo nga bisan asa mo kaming gipahimutang sa mayong kamot siliyuhi Ginoo kini nga walay makasamo kanamo walay maka distract kanamo nga bisan pa nga magtuon kami o magbasa kami o hiusa kami ning imong mabulawanong mga pulong nga malinawon gayud ug mahuman kami sa maayong kamot inubanan sa gahom sa imong espiritu nga magpadayag kanamo sa tanan nimong mga buhat nga kahibulungan sa among tagsa-tagsa kakinabuhi ug amo kining magamit alang sa pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug amo isab kining ikapaambit ngadto sa uban mahimong maayo kining impluwensya ug makahatag kanila og maayo Ginoo nga pagpanabot aron diha sa among pagkinabuhi ikaw may padayag og dili kami ikaw may maitaas ug kami mo ipaubos. Sa ngalan ni Hesus amahan kini among ipangayo gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan. Ining adlaw nga atong tema ang Dios detalye gayud. Hallelujah. Ang Dios gamahanan gayud siya sa ngatanan ug wagay makatupong kaniya. Amen. Kay wala may makatupong kaniya sa tanan usab nga sa tanan usab natong kinabuhi, sa tibok natong kinabuhi o sa unsa mang detalye sa atong mga kinabuhi. Siya ang Dios nga naghimo ni anang tanan. Tungod kay ang gusto sa Dios nga ang matag usa kanato mo sali gayud kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Hallelujah. Kung atong pasulto ng atong mga Biblia, nagaingon diya sa libro sa Salmo 139 bersikulo 1 ngadto sa 4. Atong ablihan ang atong mga Biblia. Ya sa inyong mga Biblia, mo pag tinapulan, usbon ko sa pag-abli ni Ana, kay sahi, ragayod ang inyong mabati, kung kita mismo ang magabasa sa atong kaugalingon. Amen? Kay sa ato lang paminahon, nga di nato mabasa. Amen? Kay di sa atong pagbasa, ato gayong masinati, unsa may naa sa iyang nga pulong. No? So diri ato makita nga ang Dios tungod sa iyang pagkadetalyado nga Dios nahibalo gayud siya sa pag-atiman sa tanan niyang mga katawhan. Matod pa diri sa atong libro sa Salmo 139 bersikulo 1:4. Lord, you have examined me and you know me. You know everything I do from far away. You understand all my thoughts. You see me whatever I am working or resting. And you know all my actions. Even before I speak, you already know what I will see. Matod pa diya sa bersikulo 4. So ang Ginoo matod pa ni David, ginasusi mo ang akong, gisusi mo ako og nakailag gayud kanako. Sama usab kanimo karon kanako. Kanatong tanan nga namati niya mga pulong. Nahibalo siya og nakaila siya gayud kanato. Nasayod matod pa diri niya, nasayod ka sa tanan kong gibuhat. Nasayod ka sa akong ginahuna, bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong buhaton, bisan sa dili pa kumusulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti.
O kani ang gipamulong ni David. Samtang diri sa matag usa o kanato usab, nahibalusad ang Dios kanato sama sa pagkahibalo niya ni David. Sa niing nang nagsulat ni ining salmo, mausab kini ang iyang pagkahibalo sa tanan niyang mga binuhat. Nganuman, siya nag-umol kanato, siya sad ang naibalo kanato. Amen. Walay usa kanato nga wala niya mailhi, ni walay usa kanato nga dili siya nagpakaila. Hallelujah. Kay bisan pagani ang atong mga buhok iya kanang maihap, dinumero kana. Amen. Mo kana iyang gipamulong sa libro sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 30. Sugamhanan siya kaayo nga bisan pa sa unsa pa ng interes nato nining kinabuhi, unsa man nato ka kasuod sa mga detalye nga naa sa atong kinabuhi, wala gayon ikakumpara kaniya. Wala ikakumpara sa iyang kahibalo, wala ikakumpara sa iyang kaalam. The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. Siya mo'y nagmugna, siya may walay katapusan nga Dios, siyang nagmugna sa langit ug sa yuta. He does not faint nor grow weary. Di siya mag-uul, di siya mabalaka because his understanding is unsearchable. Yaman na, no? Di ka. Di mo matugkad ang iyang panabot. He gives the power to repent unto him who has no might. He increases his strength. Katong naluya na, tagaan niya og kusog. No? Katong matumba na iyang bangunon. Nga naman. Labi na kung nangalagad kaniya sa espiritu sa kamaturan, sa tibok niyang kasing-kasing, kalag huna-huna og kusog. Amen? Walay bisan unsa ni ining kinabuhia nga iyang gipiyal kanato nga wala siya masayod. He simply cares for each or one of us. No? Dili kay ngon atiman ta niya sa gamay ra nga bahin sa atong ingnon ta kinabuhi. No? Magamay kini og dako, no? Wa gyud makaiskapo sa iyang kahibalo. Walay makaiskapo gamay man og dako sa detalye sa atong kinabuhi. Wala gyud makaiskapo kaniya nganuman. Tungod kay siya nagmugna kanimo. Kung mao kana ang tanan nga iyang gimugna sa imong kinabuhi, no? Siya mo'y nag-atiman ni ana, no? Ang Ginoong wala lamang siya nagpakatao kanato o di nagmugna kanato, but He also sustains and keeps us through every moment. Sa tanang panahon, sa matag karon o gunya, He keeps us. Siya may nagtipig kanato, no? Siya may nagsustener kanato bisag unsaon pagani ta sa atong kaaway, no? Dili gayud mahilayo ang Dios kanato og nagpakasabot siya sa tanan niini. Busa kitang tanan niining kalibutan na usay ang atong panumduman, labi na kung naatas kalisod, naatas problema, naatas mga pagsulay. Ang atong gipala naa sa atong hunahuna nga kundi kita di dayon masulbad ang atong mga nagkalain-lain nga problema o mga pagsulay o sa atong mga kasinatian, nagtuo na lang kita nga gipabungul-bungulan kita sa Dios, no? But kung atong butunonaon, kung i-comfort kita sa Ginoo, dili ka na mao ang perpekto nga plano sa Ginoo sa matag usa kanato nga kumo natay mga problema, natay mga pagsulay, naadayon ang Ginoo, no? Naadayon siya. Dili na mao ang ipasabot sa Ginoo nga kung naakita kaniya, kung naatay mga kasamok, naatay mga nagkalain-lain nga distraction sa atong pagkinabuhi, no? Ato dayang makita ang iyang gamhanang makamot nagsapnay kanato. Dili kana mao ang atong ingnon ta ma-expect ngadto kaniya. Apan ni anang tanan adunay walay utlanan nga bukton ang Dios nga nagmahal og nagsapupo kanato nga dili nato siya makita. Mahimong wala nimo na mabati sa imong kinabuhi. Tungod kay ang imong hunahuna, ang imong panunduman nga ang tao may mo sapupo nimo, no? That's why usay ang Ginoo murag atong tan-aw wala diha,
no, sa panahon nga nakita sa ato ang nagkalain-lain nga sitwasyon nga wala nato ina masabot, no. Ang Dios detalyado kay na siya sa tanang plano sa iyang kinabuhi, sa atong kinabuhi. Wala siya mianhi sa kalibutan aron ang iyang plano sa matag usa kanato, no, nga maharuhay lang gid kita, no. Dili ang matag usa kanato anaasad sa kaguol. Dili ang matag usa kanato magpuyo nga naa sa ingnon ta confused nga kahimtang, no. Dili ka na mao ang iyang buot pasabot sa Ginoo. When we are dealing with something, no, atong una-unaon nga ang importante diyang dapita is our eternal life. Dili ko nagdeal tag ingnon tabuta nga di nato masabtan, no. Ang Ginoo kinahanglan diha dayon motungan nato, no. It is not all about the thing that we are dealing with. Tungod kini ang importante diri nga doon na kitay eternal life. Kumbaga, kung atong hunahunahon mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, sa tanan natong mga kaparyentihan, sa tanan natong mga kaigsuunan, kaapuhan, kaungagaran, kaanakan, no? Ang pinakadako nga milagro nga atong handumon nga moabot sa atong kinabuhi ang kaluwasan, no? Ang kaluwasan nga numan kay diya sa kaluwasan kung naa ka kang Kristo naa nakatanan, do na kay nakudi nakanakulangan. Panusay ang tao ragi mangita og samok sa iyang hunahuna, no? Ang tao ragi nagsamok sa iya, naghatag og kasamok sa iyang hunahuna. Wa siya masayod nga kung siya gipakatao sa Dios, siya usad ang nagsustenir, no? Siya ang nagbantay, nag-amuma kanato sa matag karon ug gunya. Ug layo ra sa atong panghunahuna nga ang Ginoo wala magbantay sa matag usa kanato. Ang Dios kanunay naara gid na siya sa atong kiliran. Kung ato lang yun i-acknowledge nga siya mo'y nag-atiman kanato, no? Kung ato lang yung i-acknowledge nga ang gamhanang makamot sa Dios mo ang atong suporta adlaw gabi ing tanan. Kung ato lang yun i-acknowledge nga ang sikreto nga makabaton kitag kalinaw nining kalibutan ang atong gipuy-an maura gyud ang atong pagpakigrelasyon sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Kung ato lang gyud kanang hatagan og ingnon ta pagtagad, no? Kay wala siya maanis kalibutan aron ang tanan nato nga ingnon ta nagkalain-lain nato nga sitwasyon dili nato kini ingnon ta makita ang kasulbaran diya kang Kristo. Diha ra gid niya ang kasulbaran sa tanan. Apan kun di nato dayon diya makita, dili nagpasabot nga ang Dios wala makakita kanato ni wala siya nagatiman kanato ni wala niya tagig pagtagad ang atong mga nagkalain-lain nga isyu sa kinabuhi. Amen. Ang Dios detalyado sa atong kinabuhi tungod nga no gamhanan siya nga Dios. Walay sama kaniya. God holds our future. Kung gihawiran niyang atong makamot, gihawiran usab niyang atong ugma. And we can trust that all things happening in our lives will work together for our own good. No? Dili para sa uban, kundi para nato. So gikinahanglan nato nga ma-experience man nato ang biyan natong imagination mga buta nga dili nato masulbad o di nato maasoy, no? Ang ato gayong paninguhaon nga sabton nga aduna kitay pakighiusa nga tinuod sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Kay kung naatay matuod nga relasyon ngadto kaniya, we have already the inner confidence that God is in control in any issues in our lives. Atong masabot nga kung naan na gani ng tanan nga mga ingnon ta nagkalain-lain nga kasinatian, ato gayong kung ato lang hunahunaon nga kung naa siya sa atong kinabuhi, naa natay inner confidence, natay lalom nga inta kompidensya, no? Naa natay kasiguruan
nga ang Ginoo ni anang tanan nagakontrol, no? So ani mga kaigsuunan, mga kigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Sa diha nga mao kini ang atong bation sa atong kasing-kasing. Ang atong ingnon ta kaguol o ang atong mga kaluya makuha-kuhaan. Nganuman. Tungod kay naatay pag-ila kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Amen. Kung ang Dios in the details, kung God is in the details, sa ato pa, wa na tay angay pang kanang inunta, sigihan o gunahuna. No? O sa ato ang yati, anang ato ang atensyon sa mga butang nga ginagmay. Mga butang, walay inunta hinungdan. Madako man ka na o gamay, tungod kay ang Dios maoy naghawid sa atong kinabuhi. Kanang mga detalye, matter kay naagi na hinungdan sa Ginoo. Nganuman. Kay siya may nagunit sa atong ugma. Amen. Kung atong gihatag kaniya ang atong ugma, unsa pa may ato ang kabalakan. Wherein, nag-ingon siya sa Psalms 37 verse 23, mato kita sa Salmo, Kapitulo 37. Mabli kita sa atong libro sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 23. Tultulan sa Ginoo pa. The Lord guides us in the way we should go and protects those who please Him. Tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagalaktan og lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. So mao ni nga di gid ita angay nga magpalalom sa atong kaguol, kundi magpalalom kita sa atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kay diya sa pagpailalom nato sa atong relasyon sa atong buhi nga Dios, we might fall, no? We might fall, but we will not stay down. Nganuman, kay ang Dios magatabang kanato, bakuron ta niya sa iyang nga kamot nga gamhanan aron nga ang atong kinabuhi kanunay lamang nga magbasi sa iya ha. Amen. Kay mo na yung gisulti sa verse 25 at verse 23-24 matod pa niya. If they will fall, they will not stay down because the Lord will help them up. Kung mapukan siya, makatindog siya dayon. Kay bangunon man siya sa Ginoo. So nga ito nang imaginon nga bersikulo nga itong gibasa, no? Di kita mawad-an og paglaom. Kay siya man na naghatag ka nato nining kinabuhia, so pwede natong isalig niya ang tanan without grumbling, without murmuring, without thinking negative things. Kinahanglan naa kita sa kanunay natong positibong pangunahuna. And that is the secret thing atong paghahatagan og pagtagad and to have peace in this life. Kasi tungod sa atong relasyon sa atong Ginoong Hesus, manang usay wa tay kalinaw, no? Kanunay tang nabalaka kung unsay naa, kung unsay wala. Kung naata nabalaka ta. Kung wala, nabalaka lang gyapon ta. Asa man padulong ang Ginoo ni ana sa atong kinabuhi, no? Kung He is our peace, when Jesus Christ is our Lord and Savior, we may become more like Him. And peace become real, no? Matinuod gid ang peace nga naa nato kung siya mismo ang atong Ginoo, atong manluluwas, no? Kay sama sa mga butang, no? Ang mga butang sama ra na sa sakit, sa financial difficulties naton, sa banang mga butanga nga naa sa atong kinabuhi nga atong kanunay ginakagulan. O sa ing balatian maghatag kanatong kaguol o financial difficulties o financial stability nato kung dili ta maayo og kita o gamay ra tag kita, kung unsa bay mga danger nato, unsa bay mga kalisod nga atong giatubang, no? Usay mao nay mo pressure sa atong kinabuhi nga mabalaka ta, no? Apan ang Biblia nagaingon siya, we can trust that all things, no, to God.
nganuman. Kay siya man kang atong kuan, Prince of Peace, di ba? Og nisalig ta niya, no? Nga siya atong Ginuog manluluwas. Din how come nga ang atong kabalaka kanunay naa diha samtang gitudloan kita sa libro sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 madto kita sa makadiyot gani favorite kini nato nga mga bersikulo apan panahon nga naa kita sa nagkalain-lain nga sitwasyon makalimot kita sa pulong sa Dios nga angayan nato nga ibato sa atong kaaway, no? So kinahanglan naay panahon nga gikinahanglan sa nato makigubat sa atong kaaway apan wala kita tagay ni ana og rason ngano nga gikinahanglan nato nga makigbisog tungod kay ang Dios mao may nakigbisog para kanato. Dili na kinahanglan nga kita makigbisog ang atong trabahoon, atong paminawon, atong tuhuan, ato ang kaunon ato kanang ikinabuhi kay iya kanang gisulti. So walay ingnon ta rason nga dili niya pamatud-an ang iyang mga pulong diri kanato. Amen. So diri atong basahon unsay giingon sa atong libro. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 16 atong basahon. May the Lord Himself, who is our source of peace, give you peace at all times and every way. The Lord be with you all. Ato pa wala ray usa ka tawo yang giubanan, kundi ang tanan giubanan sa Dios, no? Mana nigingon diri sa Apostol Pablo, hinaton tang ang Ginoo mismo nga mao ang turan sa atong kalinaw kanunay. Maghatag kaninyong kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo nag-uban kaninyong tanan. See? Sa ato pa, hoy usa ka natong wala uban sa Ginoo, but we need have to stand still about His promises. No, kinahanglan mo barog kita nga lig-on diha sa iyang mga saad. Usahay god nagunaw na ta nga ang Dios kutob ra sa kaluwasan, no? Usay mo natong una-una sagad mahuna-hunaan sa tao nga ang Dios kutob ra sa pagluwas sa atong kalag. Dili na tinuod kay ang Dios siya tanan, no? Walay Dios nga sama kaniya. Og mao ni ang iyang mga kinaiya. Ang Dios siya ang Dios nga independent kaayo siya. He does not need us. Wa siya magkinahanglan nato, kita nagkinahanglan niya. No. Muna ito ko agbasi dia sa libro sa mga buhat kapitulo 17. No. Ato tan-aw nato ni pamatud-an nga pulong. Itong basahon sa mga buhat kapitulo 17 bersikulo 25. Ato tan-aw ni sige ingon sa Biblia, no? Hallelujah. Praise the Lord. No, does he need anything that we can supply by working for Him, since it is He Himself who gives life and breath and everything else to everyone. Ilalimang ka, no? Sa ato pa, ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan, o wala usab siya magkinahanglan sa bisan unsa gikan sa tao kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Sa ato pa, unsa bay atong gikagul-an nga ang Dios dili lang sa kaluwasan sa atong kalag, kundi sa tanan nga bahin sa atong kinabuhi. Siya may nagkupot niya na manang siya ang Dios siya nga detalyado gayud. Ibaw siya gamanan gid siya kaayo wagi ka kumpara kaniya. Amen. Mao kanay maayong balita nga atong kanunay hunaon adlaw ug gabiing tanan. Kay God is not served by human hands. Di nato siya matrabaho unsa ba? Di kita ingon siya nga nor does He need anything that we can supply by working for Him. No? Kundi siya nga Dios walay katapusan. Mo ni iyang mga karakter, ha?
atong una-unaon nga ang Dios walay bisan kinsang makatupong kaniya, dili lang kay sa kaluwasan sa atong makalag, kundi eternity siya nga pagka-Dios. Ang ikatulo, goodness, maayo gayud siya, wa gyud makatupong kaniya, way makalabaw kaniya. O di siya mao ang puno sa kaasa grasya nga Dios. Puno sa grasya. Di lang kay gamhanan, puno pagyud sa kaayo, walay katapusan, puno pa siya sa grasya. O holiness pagyud naa pagyud ang iyang pagkabalaan. Balaan siya apan tungod sa atong pagkamakasasala. Siya may gipakasalaan aron motuog mohigugma kita kaniya kay wa kita nahigugma sa Dios. Mao bitaw na nga makasasala tang dagko gitawag tang makasasala. Apan tungod sa iyang kamatayon nga ni sa kalibutan aron igalansang siya sa krus ug mamatay siya human igalubong ug mabanhaw siya para ang tanan makakita sa iyang dakong buhat nga di gayud ta mahikalimot sa tibuok natong kinabuhi nga walay bisan kinsang makahimo sa iyang nabuhat alang kanimo kanako kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Amen. Ug siya ang Dios nga nagpakatao. Nagpakatao siya. Apan siya Diyos ng daan. Diya na siyang daan. Wala pa itsurang kalibutan. So asa man nato siya ikatandi. Siya ang Diyos nga dili mausab. Dili siya mabalhinon. Dili siya mabalhinon. Bisan iyang plano, iyang kabubuton, dili mabalhinon. Wagi makatudlo kaniya. Walay makagiya kaniya, walay makatambag kaniya. Ug siya ang Dios sa tanang imposible. So asa nato na siya ikatandi? Wala gayud. Amen? So nining kinabuhi kung ang Diyos detalyado sa ato pa sa atong kinabuhi, kanunay na balangtang magkabalaka? No? Tagaan ta niya o mga butang atong hinumduman. Kay siya ray makahatag kanato ingnon ta sa atong gipangandoy gitinguha sa atong kasing-kasing nga makabaton kita ni ana. Nga naman. Kay siya mao ang Dios nga maayo gayud ug ang iyang kaluoy na agayod sa tanan niyang binuhat. Ato nang mabasa diya sa libro sa Salmo 145, versikulo 9. Ato nang basahon aron ato kining ablihan sa natong atong mga Biblia ug di mo makaapas sa atong mga bersikulo palihog isulat. Kamong tanan kitang tanan nagkinahanglan ining mga pulungang angayan natong hinumduman sa matag karunugon niya aron dili kita mawala. He is good to everyone and has compassion to all he made. Diyan mo na, sa tanan niyang binuhat. Dili lang kay sa usa ka tawo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo uban niyang sadyang gilansang siya didto sa krus sa Kalbaryo. Dili lang sa usa ni atong tawo nga nangingon siya nga Ginoo kung atoa ka na sa paraiso hinumdumi ako. Ug diya mitubag siya karon dayon o maban ka kanako. Mao na nag-ingon siya maayo siya sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang binuhat. He is good to everyone and has compassion on all he made, sa tanan niyang binuhat. Diyaw mo na. Sa ato paasa nato siya katandi, wala gyud, di ba? So kung mao kana unsa may atong angayan nga buhaton. Tungod kay detalyado man ang Ginoo, God in the details of your life. Detalyado gid siya sa imong kinabuhi, naa niya tanan, dili nimo siya katudloan, dili nimo siya ka inunta masugo. Tungod kay Dios siya sa tanang mga Dios ug hari siya sa mga hari. Ginoo siya sa tanang mga Ginoo, wala gayoy kas makatupong kaniya. Amen.
So dire unsa gayud kanindot no nga atong masayran nga ang iya nga doon na siya perpekto og inon ta maalam nga kahibalo nga diin siya ang ato ang amahan nga nagatiman kanato naghawid kanato naghimo sa tibuok niyang mga Ginoo sa tanan niyang binuhat ug naa kaniya ang kapagkagamhanan diya sa iyang malumong nga mga kamot no asa nato siya ikatandi wala gayud di ba so asa man niini mga butanga nga makatabang kanimo diya sa imong kinabuhi nga nagbaton ka ni anang pagkamaluluyon sa Dios ug nagatiman kanimo adlaw-adlaw ug kung wala man diya sa imong kinabuhi kining mga matanga nga atong gisgutan sa unahan o wala ka makakat-on ni ana nining oras sa dili pa ulahi ang tanan nganuan tungod kay ambot sa Dios nga ipalutaw diri sa matag usa kanato nga tungod kay siya mao man ang ingnon takalinaw nga gipadala dinhi sa kalibutan gusto niya nga kitang tanan magpakabaton ni ana sa bisan unsang pamaagi sa kaaway sa atong kinabuhi dili gayud siya molubad tungod kay ang Dios buhi ug gamanan sa nga tanan kay kun unsay naa kanato dili niya tugutan nga di pud ta niini magpaabot nga naman tungod kay kitang tanan ang iyang pagkadetalyado nga Dios siya sad ag nagmugna sa tanang panahon nga moabot kini sa atong kinabuhi kun unsay atong mga isyu niining kinabuhia nga gikinahanglan nga siya gayud ang ato ang sangpiton. Amen. God answers whatever is your issue or your ingon ta sufferings, your troubles. Unsa bay naa nimo karon? Unsa bay naa nagsamok sa imong hunahuna? Paabuta lang siya. Kay doon na siya buhaton sa imong kinabuhi. Kay ang Dios maayo kaayo. Kay kung diha sa imong kahimtang, dugay na kang panahon nga sa imong ingnon tapag kinabuhi. Wa nakakasabot ug naani mo maembaras ka sa mga nagkalain-lain nimo nga isyu sa imong kinabuhi. Ayaw give up. Pagpaabot sa Ginoo. Tungod kay ang pagpaabot mao kanay maayo nga maestra nga magatudlo kanato aron makat-on kita unsay virtue sa Ginoo nga naa kanimo. Unsa bay naa sa Ginoo nga imong nasayran sa imong kinabuhi usay do na kitay ingnon ta nga waiting time no ikinahanglan nato na kay kung makapaabot kita sa Ginoo mabag-ong atong kusog adlaw-adlaw. They that wait upon the Lord shall renew their strength. No? Gusto sa Ginoo magpaabot ta niya dili kay magdali-dali ta kay say magdali-dali ta mapasok ta wa gihinungdan. No? So bisag unsa ka acquired ang imuhang kahimtang, bisag unsa ka unsa na peligroso ang imong trabaho. Unsa man ang nakaembaras nimo, unsa man ang mga health issues nga imong ginasagubang karon, unsa man ang pamilya, unsa man ang imong mga anak pabadlong, unsa may problema sa imong panimalay, unsa may problema sa imong trabaho, unsa may problema sa imong palibot, ang Ginoo na gitubag ni ana. While waiting for Him, na adyod say buhaton sa imong kinabuhi. He will renew your strength. Kusay ka na, oy, usa ka maayo nga pagpanood o maestra sa atong kinabuhi ka na magpaabot ta. Mo ni magtudlo ka nato, unsaon nato nga makaila kita pag-ayos sa Ginoo. Nga atong pagpaabot, mo ni mo develop sa atong pagkamainan tuson. O diya sa abilidad sa Ginoo atong makita
unsa gayud siya ka mahigugmaon, unsa gid siya ka maayo sa atong kinabuhi tungod kay naa siya timing. The right time will come, nga naa siya timing nga kanang tanan nimong gina sa gubang, no? Unsa ni naa sa imong dalan karon nga nagababag sa imong gusto buhaton, then you cannot even imagine. Unsaon nimo na nga ngano man gyud nga wala pa man ni mahitabo sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi, no? Naa ginay ingnon ta. Doon na ginay rason. Aton tanawon unsa giingon sa Ginoo diya sa nagsulat ni ining libro sa Salmo kapitulo 70. Chapter 70 sa atong libro sa Salmo. Hapit na sa tamahuman. Ug dalaygon ng Dios nga magpamuhat sa atong tagsa-tagsa kataliwala. Kay walay bisan usa kanato nga wala mangayo sa Ginoo. Ug usahay kabsa na tas pailob, murag mo atras na gid ta sa atong gipangayo. Ngano man, kay di na ta kapaabot. But while you are waiting, imo kining mahimo nga makatunan mo ni ingnon ta maayong pagtulunan sa imong pagpaabot kaniya. Matod pa diya sa libro sa Salmo kapitulo 70 bersikulo 5, chapter 70 sa Psalms verse 5. I am weak and poor, matod pa ni David nga nagsulat nini. Come to me quickly, O God. You are my Savior and my Lord. Hurry to my aid. No mo ni ang giingon sa Ginoo. Hay tingali wa dayon sa tubagan ni ini, no? Wa dayon siya duula sa Ginoo, wala dayon sa pakita sa gawom sa Dios nga makatabang siya sa iyang kalisdanan. O makatabang siya sa panahon nga naa siya siyang pagpakitabang, no? Wala niya masinati kung unsa gyud ang Ginoo sa iyang kinabuhi niya nang higayuna. Ngano man ingon siya diri nga kabus ako walay mahimo. Busa duol pagdali ka nako o Dios, mura bag ang gidali-dali ang Ginoo. Ikaw ang akong manluluwas o Ginoo, ayaw pag-inana sa paglangan sa pagtabang kanako. Di sa inaana atong attitude, no? Apan gusto sa Ginoo makita usab nato ang iyang karakter. Kay siya ang Dios sa imposible. Kung Dios siya sa imposible, walay butang nga dili niya mahimo sa atong kinabuhi. But sometimes God wants you to wait. Gusto lang siya maghulat ka. Ano man, kay buot pa siya mupaila kanimo nga siya mao ang Dios nga presente sa tanang sitwasyon nga imong ginaagian karon. No. Dili siya ingon Dios nga absente niya ng imong kahimtang karon. Ang Ginoo gayud may maghatag kanimo ni ana sa hustong panahon nga iyang gitakda. Not your time. It's God's time. Mo nang kikinahanglan gid nato nga sunod ra gid ta sa iyang patakaran. Dili gayud mamakak ang Ginoo. When you delight yourself in the Lord, He will give you the desire of your heart. Ano man. Kaya nang saad. It is promise. Nga di gyud mausab. Ato na mabasa Psalms 37 verse 4. No? Sa ato pa kining kinabuhia, gidaan na to buhian, dali-dali ang atong pagtuo. Ang atong ingnon ta kinahanglan nato nga kuptan gayud nato ang pagtuo. Amen. Amen. So nini makigsunan basin sa imong naimutangan, nagtumpi-tumpi na ang imong mga problema, ang imong bayronon, ang imong mga kasakit, ang imong unsa na lang ang imong mga kasinatian ining orasa. Do not fret kanuman. Kay diya sa imong kasing-kasing kung napuno kag frustration, unya di nimo hawason ngadto sa Ginoo. Wa gyud kay maani. Gusto sa Ginoo nga isulti na nimong tanan ngadto kaniya. Sometimes ang atong embarrassing behavior no maonoy mo gawas ng atong pagkawalay pagtuo. That's embarrassing. Ang atong pagkamaduha-duhaon sa Dios.
Usay dako ra kay para nato nga mabuhat ka na sa Ginoo kanato. Nakalimot kita nga ang Dios mao gid ay ang nagmungna sa langit ug sa yuta. Usay ikinahanglan nato nga atong isulti kaniya ang tanan, even little or big, nga naa sa atong desire, sa atong kasing-kasing, pwede na natong ihuho niya. Yan man. Tungod kay nasayod, kung nasayod kita nga siya dako sa atong kinabuhi, then, wata niya tagay espiritu sa kanang ingnon ta kahadlok, no? Kabalaka, wata niya tagay ana og nga espirituha, kundi power, love, and joy. Muna iyang yatag nato. Say, nagduha-duha ta, uy, makapalit bagog ko ana, dako kay na, mahal kay na, no? O say, atong i-overload ang atong kasing-kasing sa mga atong una-una for all the negative things. Di nato i-overload sa mga impossible things nga mahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ungon sa may imong gidamgo dihan dapita sa imong nahimutangan, dili kini aksidente nga nadunggan nimo kining maong minsahiya. This is for you. And God meant to each other, kitang tanan gusto sa Ginoo makat-on kita. Nga kitang tanan gitudluan o tudluan niya pinaagi sa atong pagpaabot kaniya. Amen. Unsay ang atong ipangayuan ang tao, say dako kay tag ministry nga gipiyal sa Ginoo nato. Unya nahadlok ta di ta kahimo ani. Unsay ang atong mga ministeryo, atong mura bag ang atong isig kataw mo'y atong ingnon ta provider. No, dili ka na mao. We have to lean on the understanding sa Ginoo, dili nato di nato kuhaon ang atong panabot nga kita-kita ra. Ato gayong isulti sa Ginoo ang tanan sama sa atong mabasa diya kanunay sa libro sa Proverbs chapter 3 verse 4, 5, and 6 kung imo kanang basahon, no? Dili wala ta tudloi nga kinanglan ta magsalig sa atong tawhanon nga huna-huna. Kundi adto sa Ginoo. Amen. So nining orasa di pa ulahi ang tanan. Ayo pagsalig sa imong isig katawo nga kanang imong ministeryo nga gihatag gipiyal kanimo sa Ginoo, ang tawo may makahatag kanimo kasulbaran. Isulti ka na sa Ginoo, Lord, ikaw ang naghatag ni na kanako nga ministeryo, ikaw say maghatag, magsangkap kanako ni ana. Sa unsa man ang imong gikinahanglan, sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong trabaho, whatever it is. Unsa nga isyu sa imong kinabuhi. God is in that details. Siya mo'y nahibaluan na, siya mo'y pahigayon nimo ni ana, oras na. Kay nining orasa nagaingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultan ug nagtuktok. O kung may makadungog sa akong tingog mo abli sa pultan mo, sulod ako sa iyang balay. Musaluban kaniya, mukaon siyaban kanako. Sa unsa nga paagi, kung mutuo ka kang Kristo, nga imong ginugman luluwas, nan ug mutuo diya sa imong mga ngabil, imong ikumpisal. Nga siya mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ka. Di lang ang ang imuhang kalag maluwas, kundi ang tanang tanang detalye sa imong kinabuhi. Siya may mag-abaga ug nag-abaga ni ana. Amen. Ang imo lang dawato nimo karong adlaw nga gidungog ko kamo matud pa diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa tak ng akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang tak na sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Today is the day of your favor. So, dawata ang favor sa Ginoo sa imong kinabuhi. Today is the day of favor. Sa ato padawata si Jesus. Mag-ampo kita. Hallelujah. Hallelujah. Himo akini imong kaugalingon nga pag-ampo.
Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan namo nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Sa Hesus. ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidul ako kanimo Dios. Ani amidula ko kanimo o Dios. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga sala tanan kong mga nga sala. nahimo batok kanimo Nahimo batok kanimo. sa pulong, sa pulong. sa buhat, sa buhok. ug sa ug unahona. sa unaw. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi sa ako. imong hamili nga dugo, Imong hamili nga ay imong dugo. giula Nga imong giula. ato sa krus sa Kalbaryo. Adto sa krus sa Sukad Kalbaryo. sa akong pagkahimugso, Gikan sa akong pagkahimugso. sa sabakan sa akong inahan, Gikan sa akong inahan. ug hangtod nining panahona. Hangtod niining panahon. Ug karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoong Hesus. miila ako, Mila nga ako. ikaw akong Ginoo, Ikaw akong Ginoo. akong manluluwas, Akong manluluwas. ug nagato Ug ako, nagatuo nga ako. ikaw may gibanhaw sa Dios, Ikaw may banhaw sa gikan Dios. sa mga patay. Gikan sa mga patay. Sukad nining orasa Ginoong Hesus, Dining oras sa Ginoong sumulod ka kanako, Sumulod ka kanako. ug ikaw na Ug ikaw na ang maghari diri kanako. maghari diri ka. Tudloy ako Tudloy sa ako. pag-alagad kanimo, Pag-alagad sa kanimo. tibokong kasing-kasing, Tibokong sa kasing-kasing. tibokong kalag, Tibokong kalag. una-una, Ug una- ug kusog. ug kusog. Ug diya sa espiritu, Ug diya ug sa espiritu, kamatuoran, ug sa kamatuoran. tudloy ako Tudloy sa ako pagsimba sa kanimo. pagsimba kanimo. Salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga pulong. nga akong nadungog nining orasa. Ako nadungog din yung orasa. Ug pasalamatan ko ikaw Ginoong Hesus. Pasalamatan ko ikaw Ginoo. Nasukad usab nining adlaw, Sukad usab nining adlaw. giyahi ako, Giyahi ako. tultuli ako, Tultuli ako. lamdagi ako Lamdagi ako. diya sa imong mga pulong Diya sa imong nga maglamdag sa akong agianan. Maglamdag sa akong agianan. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Salamat sa pasayloan sa akong mga sala. Sa ngalan ni Hesus, Sa ngalan ni Jesus. kinakong gipangayo gipasalamatan Ayaw, gipasalamatan. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Mahan. Anak, Anak. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Ug Amen. amen. Ug amen. Og kay miila ka man nga si Jesus imong Ginuog manluluwas. Nagaingon ang Biblia alang ni adtong midawat ug miila kaniya. Giyatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Mao Amen. kanay gingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ug diya sa nanghingapin niyang grasya, yatagan usab kita niyang tanan sa katungod sa walay puas nga panalangin. Amen. So naana kanimong walay puas nga panalangin ug moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Gusto kaning adlaw magpadayon ka usab sa pagpamati ning atong tulumanon, ingon nga niining orasa nga imong gidawat si Jesus nga nakailan ka na kaniya dili na gyud ka mo bulag kaniya aron sa tanang aspito isyu sa imong kinabuhi na kaniya og siya mo ay detalyado nga Dios nga nag-atiman kanatong tanan. Sa dinhi na lamang ko taman og ang Dios ang akong mga pag-ampo alang kanatong tanan ang Dios nga tilugdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon sa pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Sa akong hihatag ang panahon sa akong kapartner aron siya sad ang matapos. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsuunan, natapos na sa ang atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuunan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung anuna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas Bite Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos sa ngalan ni Jesucristo maanaa kaninyo. Amen. Hallelujah. O kaniya nga may gahom sa pagkung kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon, gahom, autoridad sukat pa kaniadto karon og hangtod sa kahangtod. Amen. Og amen. Amen. Og amen. Daghang kayong salamat sa inyong pagpamati. Ay mong kalimot sa pag-share. Usbon ko. God bless us all. And we love you all. Shalom. Shalom. Wagi sa kaalaman,
kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay,